Saan ito? Okay, lumog! Good! Good! Dugaya sa kanang paabot yung mga paingat. Hininar mo diri unsa nang oras na? Mga alas 2 pa ko diri. Sus, gaya ni nilay. Basi over ni mga over ni mga. Can I ask a question? Yes. This is a Masaba Falls. Yes, this is a Masaba Falls. Masaba Falls is lubog kasi baha. But I can understand Bisaya. Can you talk me Bisaya? Yes. Mi Bisaya. Bisaya kung dako, yatay kabay. My God nga, sir. What is this place, sir? This is a place Kabatuan. Kanyo. Ingat mo lang. Kanyo. Wag na lang tayong maingay dito kasi may ukoy dito. Ukoy, my God. Nakakatakot dito kasi may ukoy. Dami na ditong patay na ukoy. Tara, pwede na tayo maligo. Bakit nabasa-basa nyo? Kasi baka kayo dito. Baka dito. Doon, mabaka kayo dito niya. Maglabang namin ba napakaraming tubig. Sige, punta tayo dun. Pero wag na tayong maingay kasi may ukoy. Sige, baka tara. lalabas yun. Tara. Ligo ka diri. My God, this is so very deep. Malalim. Wala tayong maingay dito kasi may ukoy dito. Grabe ah. Ang May daming ukoy bato. dito. Grabe ah. Ang lalim. Alin na kayo? Ang daming bato. Lalim pa na. Daming bato dito, pre. Lalim. Bakit tayo, bak? Ano ko to? Ano ba ito? Bato? Sir, which is the... Sir, mo na imong masaba, sir. Saan mo na, sir, sir? Ay, mo si pamilya kay biyaga ko dire. Ano ba ni ukoy diri? Ukoy. Dili mo, paano mo ukoy? Ano ni mago? Okay, pare mamita. Sa bao ba rin? Patay ko rin. Ako patyan na ni kay tourist guide ko. Bakla, di ane. Ito na ito. Balik ko na ito. Kau kuya, may dire doon. Okay, lumog. Good! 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 Tabag! Tabagak! Tabag! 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 Sabi! Sabi! Gigis ka lang, gigis ka! Ibira ko ko boy! Ayaw ko! Kung gidasa dengan ukoy, gibira ko dito. Dili pa man ni Mao, Diri good, sir. Kora dito, sir. Nakita siya nga, sir. So, mo pa deklaro, di pa dito mo iliguan dai ka ng bus. Na dia Mao, sir, kay niagi ram ta dia good. Igor ta niagi dia kay ang ato kaliguan to agi dito, mo Masaba Falls yun. Nata na maligo ta, bala gibira ko ukoy. A few moments later. A few moments later. Lah, awas sir. Sir, usam na sir. Oh no! Naunsa mo ka dira? Gibira ko sa ukoy. Hala, naa day ukoy. Dai ukoy, naglambang ang kulitan. Gibira ko.